Okay, may mudto na usab kanatong tanang Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta manghigala nila nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. Adlaw karon nga Sabado, pizza 12 na kini sa bulan sa Hulyo tuig 2025. Ako lang gihapon manghigala inyong ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia Agab. Ako ang kura paroko karamahigala diri sa Matahom nga lungsod sa Ayungon. Kamusta mo na ako mga kaigsuunan nga mga Ayungonanons. Ako mga former parishes po, kumusta naman, no? Dina sa Bayawan, no? Kumusta naman din sa may Lapakon, no? Nga to ang mga higala din na ng Milicio family, Soderio family, nga manusab din sa may sila si kining daghan, no? John Phil, sila si Riza, si daghan kitang mga kaila din ha, kay dugay-dugay ba kung na-assign din at Bayawan, no? So bada, no, nga padayon ang ato ang yun nga mga pagpangalagad, no, dinhi sa ato ang istasyon DYWC, no? Kumusta naman mo mahigala, no? Nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamuntuhon. Abay na manghigala ato di ay nga tibayaon usab og maayong mudto nga atong talahorong obispo, no? Kumusta naman ka bishop? Nang hinaot ta nga naagayod sa mahayang kahimtang sa panglawas ang ato ang talahorong obispo, no? Si Bishop Julito B. Cortez, no? Yampo po nato mahigala si Pope Leo tanan jud ato ang yampo, no? Tanan nga mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga tatagaan kami og mayong lawas padayon sa amo nga pagpangalagad, no? Kay dili biya lalim ni pare mahingala unya nagdaot pa jud ka. Daghang kitang gihuna-huna unya nagdaot pa jud ka amoy kapaita, no? So bana, no, sa padayon kita mahingala sa ato nga mga pagtimbayan. Nabi, no, ari na ta mahingala sa atong Saint of the Day, no? Abi, no, ang atong Saint of the Day karon duha ni sila, no? Si Saint John Jones na nahimo siyang martir na atong 1530, na natao siya na atong 1530, namatay na atong 1598. And then nagsunod pod si John Wall 1620, namatay po siya na atong 1679. Nga gikonsidera kini sila mahigala as martyrs in England in the 16th and 17th century. Of course, sa duha puro ni sila mga pari na secretly administering to the Catholic Britons because those katong mga panahon na mahigala ang Catholicism was prohibited in England, and they were arrested and martyred in England. They were canonized in 1970, no? Luoy po ni sila kayo, no? Mga pari ni sila nga Katoliko nga kanunay gihapon nga na-administrar og mga sakramento ngadto sa mga Katoliko. Ang author gid ni mahigala katugyot si King Henry VIII tungod sa iyahang pagka maldito. Ang istorya god ni King Henry VIII mga higala, gusto siyang mangasawa og kaduha, no? Iyahang biyaan ang iyang isalikway ang iyahang asawa nga si Catherine of Aragon, nga iyahang pangasawon si Anne Boleyn, no? Ang nahitabo wa man lagi mosugot ang simbahang Katoliko, iyahang gikontra o mao kato nagtukod siya iyang kaugalingon nga relihiyon. Nga maor gyapon Katoliko kanang gitawag natong Anglican Church. Daghan pong mga Katolikong pari nga namalhin, no? Kay gihulga man lagi. Pero doon lagi mga pari nga wala nga musagop sa kining Anglicanism, no? Kining relihiyon nga gitukod ni King Henry VIII. O ang nahitabo mga higala nga gipangpatay ang taon ng mga pari, duha kanila si Saint John Jones o si Saint John Wall. Abi na uban ining duha ka mga isog nga mga pari mahigala pangayoon usab nato sa Ginoo nga sama ni ining duha mamahimo usab kitang mga maisugon kayo makigbisog batok sa mga pagsulay nga masugatan kanato isip Kristiyano. Balita mga higala gikan aron na ta mahigala sa CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. CBCP, poverty should not hinder access to sacraments. Oh, matud pa kini ni Father kining Parkon. Kini si Bishop Parkon mahigala, kuan ni siya, obispo ni siya sa
Talibon, no? Obispo ni siya sa Talibon, no? Buhol ni siya nga ang yahag yun mga higala nga dili gyud ba lisod kaayong madawat sa mga tawo ang sakramento, no? Gusto gyud din taong kini si Bishop ang iyang first name mga higala kaya nakakauban pa may sa kuan si St. Joseph sa una, no? Si Bishop isa to first name ni kuan Bishop Parcon Patrick, Bishop Patrick Parcon. Nakakauban pa mi sa una ni sa St. Joseph. Nakauban ni silang Arnais, kuan ni sila. Kanang first year ni sila sa una. Unya ako pre-college. Nag-abot pa gyud mi ani niya, no? Taas man ni siyang tao ug mabuutan gyud po. Buutan nga klase sa pagkatao. Si Bishop kining Patrick Parcon og Talibon, no? Bishop Patrick Parcon, no? Mo ni primerong produkto sa kining St. Joseph nga nahimong obispo. Nahala, no? Padayon ta, of course, Batikan mahigala, Pope Leo gihimamat ni Presidente Volodymyr Zelensky dito sa Batikan. Sa maong panagtagbo, nahisgutan ang mga posibleng paagi aron pagpabalik sa kalina o kahabsa sa rehiyon. Bitanyag pagade ang Santa Lahurong Santo Papa Leo nga bukas siya alang sa dialogo sa duha ka mga grupo nga nagkabangi, ang Russia ug ang Ukraine. Maukad to mga higala, mga balitang simbahanon ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa atong mga pagtimbaya, no? Timbaya, no? Gilaliman biya kag timbaya, no manayuban nga timbuwad. Pero ato timbaya, no? Abi no doon na ingon mahigala nga iampo gid nato ang ato ang mga nawawalang sabongero. Oh, no? Ato pong iampo po mahigala nga maulian na ang mga sabongero nga pirti na yung tao, mga niwanga tungod sa kalulong sa sugal, no? Wala na kaon-kaon, no? Nalulong na sa sugal nga unta magkakaroon na ng mga nagbabagong sabongero. Hala. Padayon ta mga oras nato, padayon kita sa ato ang mga pangalagan. Okay, nahari na ta mga higala sa ato ang katikisim. Ang pangkatikisim nato karon mga higala, kabahin kini sa kanang unsaon man nato pag-andam ang atong kaugalingon sa dili pa kita mo apil sa misa. Ayan, no? What are we going to prepare before joining the mass? So kaapil na ni ini mga kaparian pod, no? Kinahanglang mangandam pod mi, no? So kining kuan mga higala, kining tapika ato ning iparehos og usa ka tindera sa painit. Ayan, no? Tindera sa painit. Doon ay usa ka tindera sa painit. Napainitan ba? Nga daghan kayo ang ganahan sa iyang kape. Kini bang kape nga binisaya ba mga higala ba? Dili katong instant coffee, katong nilutuon gyud nga kape, no? Dili pod ba tawag atong brewed coffee, ordinaryo lang kape. Pero lutuon pa man gud na, no? Usa ka customer tungod sa kanaghan sa kanindot sa iyahang kape, no? Sa usa ka painitan dito sa usa ka lugar, dili lang nako isulti ang lugar. Daghan kay nangutanan niya, giunsa manang tigulang naman. Giunsa man nimo pagluto ning imong kape nga pirti mang ninduta. Ingon dayon ang tigulang. Ay gikuan gud man gikuan gud dai giluto gud kaya pwede imo ming tudluan kanang step by step gyud. Ingon ang tindera, o pwede kayo, wala na problema, no? So nya pa sa may primerong buhaton gyud man ang sa una limpyuhi pag-ayo ang imong lutuan sa imong kape, no? Kana bang ang imo habang takuri ba nga mao lutuan sa kape, limpyuhig maayo. Kung mahimo ayuhag yung kuhaan tong mga namilit-pilit, katong mga namilit-pilit nga mga karaan nga kape. Kinahanglan nga limpyo gyud kaayo ang imuhang kanang sudlanan lutuanan sa kape. Unya paghuman kinahanglan ang kape nga imong isulod, ang imong lutuon ba kay pabukalon pa man ang higala kanang Bisaya nga kape, imo nang pabukalon pa usa ang tubig sa takuri, no? I don't know kung nakabalong og takuri. Pabukalon usa ng takuri, ang tubig sa takuri, dili takuri pabukalon. Dayon paghuman kung magbukal-bukal na init na kaayo, ay ha pa nimo ilunod ang kape, no? Unya katong kape ginaling ba
kana bang pinulbos, no? Pinulbos nga kape, no? Dayon paghuman init kayo, then paghuman kanang mooy kanang imo dayon nga kanang takluban, no? Takluban na siya. Dayon paghuman sa mga matang natog mga 5 minutes nga binukal, pwede na nimo siyang haunon. No? Hinay ayo dayon ko na. Pakuan-kuan lang, padugay-dugay, igong matundag tong yang apuya, no? Kanang kapulong usay apuya. Kana bang murag manglutaw pa muna itong apuya, no? Katong solid particles sa in English pa, no? Dayon paghuman ay mo na dayon nga itagay. Pagka nakita nimo nga nangatundag na ang mga apuya, aya pa nimo dayon itagay ang kape ngadto sa mga manginom, no? O paghuman sila na ipatimplaha kung unsay ganahan nila sa kape. Pero siguro kanang kape nga imuhang gibutang kuan kayo, kanang gitawag nato wa gyud mahupas. Wa ba mahupas ba? Siguro bagong galing o baka gisulod gyud nimo og silyado nga garapon. O kanang garapon ba sa una no naman ay sundanan sa una og panang garapon, no? Ana gyud na ibutang sa garapon. Na paghuman silyado ba nga sundanan. Sa una na ibaligyang garapon karon ba naman, no? Garapon, no? Paghuman ana imo na dayon na siya patundagon, imong haunon, ayaw sa iserve kay bukal gakuan pa man sana naglukso-lukso pa man kanang apuya ana. Pagka nakita na nimo nga testing wala na yung mga dala, wala na yung madala pagbubo nimo, mauna na idalit. Dayon paghuman, mauna na ilang kalamayan sila patimplaha. So ingon pud ana ang misa, no kanang moapil ka og misa, no, on the part of the congregation and on the part of the preacher, ang bagong pare. First is unsa ganito, hugasin gyud maayo ang imuhang lutuanan. Sa to pa mo gihapon sa tumusimba ta, dili mahimo nga do na gyud tay one hour recollection. Kana bang imo bang limpyuhan unsa ang imong kaugalingon. Ang uban god kay maulahi kay moabot. Muna nga one way of preparing yourself for the mass is mga 10 minutes or 15 minutes before na ka. Nya ta dili pagdingkod na nimo dinha sa lingkuran. Ayaw pagigihinabi. Ayaw pagigihinabi ang imong mga tapad. Anda mo limpyuhi sa nang imong kaugalingon. Ang imong konsensya ba. Dahil makakita ka og makapamalandong ka nga duna kay mga kuluanon ba kanang ulusbon sa imong kinabuhi, muna na usa sa imong hinulsolan, no? Sa to pa parehas bagtakuri ba nga imong yung limpyuhan una ang imong kaugalingon. Klaro? Unya kinahanglan nga dili hupas ang kape nga imong isulod dito sa nagbukal-bukal nga tubig. Sunod ay santo to, limpyuhan primero. Dayong sunod imo dayong butangan og tubig, nga kanang presko nga tubig, no, gikan si gripo o gikan sa imong sumptom. Paghuman pabukalon gyud nimo maayo, no? In other words, pabukalon mao kana ang eagerness nato, no, nga moapil gyud og misa. Gabukal-bukal ba ang imong kadasig nga mo apil gyud sa misa. Duna bay og sa kan pa na og sa inini tubig pa na gabukal-bukal. In other words, ang imuhang eagerness, ang imuhang enthusiasm, kinahanglan nga naa gyud sa dihang moapil na ka sa misa, sa gisugda na ang misa, no? So dili mahimo na nga kanang wala kay prior recollection, bisag mga 15 minutes naman lang, unya gikapoy ra dai ka gabukal, wala nagbukal-bukal nang imuhang gusto gyud nga makatunan o madungog, murag dili maayo, no? Kinahanglan nga gabukal-bukal gyud. Dahil paghuman, paglunod na sa kining powdered coffee, bitong ginaling nga kape, kinahanglan na dili hupas. Kay muhupas baya po ng kape, mo na nga isulod gyud na siyang garapon. Mo na po na ang sa side sa pare. Kinahanglan gyud nga ang imuhang mangipangtudlo padre, no, padre, kinahanglan nga imo gyud gitun-an, imo gyud nga kuan ba kanang fresh na fresh, dili magbalik-balik ng imuhang mga gipang tudlo din ha, kanang imong mga stories, kinahanglan nga mang scout gyud pug ka og mga bagong pagtulunan. Klaro? On the part na sa kuan, on the part na sa kining kuan sa preacher, sa pare. And then paghuman
paghuman nga nadawat na humana ang misa, ayaw dayog kuan dayon doon na ginay mga 2 to 3 minutes na silence. No, muna nga ako sinyasan gina nako ang kuan mohangyot ta sa choir nga di lang usa. Nya dili po mo mag-istoryahan na yung tapan, no? Aron po nga matundag ang apuya. No? Para berto. Aron mo mulundag ang apuya. No? Kana bitang human ka nga nakapangalawat, mukuan gyud ka, mo lingkod gyud ka gamay, mudungo ka ding mamalandong sa mga pagtulunan. Dayong paghuman, back to reality. I-serve na dayon ang nindot kayo nga kape. Muna na nga puy-an na nato, no? Ikuan na, imo nang puy-an sa imong kinabuhi ang imuhang nakatunan. Muna na i-serve na nimo, pinaagi sa imong mga mahayong buhat. And then, ang pari, human nga na kuan na, no, naman na yung mga announcement, no? Muna na siya gitawag to back to reality. No? Kaya sa misa, kinahanglan nga wala yung kay gihuna-una, pabisan unsa din na. Focus yung ka. O ako pa nang gisulti ganina, nagbukal-bukal yun ang imuhang gusto nga maminaw o makaambit sa Santos nga misa. Yung eagerness, kinahanglan gina siya. And then, paghuman, imo na dayon nga kanang i-serve. Kaya mga 5 minutes o 2 to 3 minutes nga palundagon ba ang mga realizations nimo. And after that, back to reality na. No? Mga announcements na din. Ikaw po mismo, na kuang gud nimo, napamalandungan gud nimo, unya na nasulod gyud sa imong kasing-kasing ug hunahuna ang mga pagtulunan, unya moingon na dayon ang pare. Tapos na ang misa, dad-anin ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Muna na, kanang imuhang, muna na nga iserve na nimo sa inyong isig kaingon ang mga pagtulunan. No, ana, no? So, ingon na ni ana. So, muna, hinumdumira, no? Kung saon pagpangandam sa Santos nga misa, aron nga mahimo gyud kini nga meaningful, parehos na og nagluto kag kape Bisaya. No? Dili broad, kape Bisaya. Dili po kanang instant coffee. No? Kanang instant coffee, automatic man na. Kanang kopi Bisaya. No, nindot man po na. Munggo na po akong ilimnon. Nindot kay na siya. No? Unya mo lagi na. Inaana pod ang imong pag-apil sa misa. Mura kag nagluto ug niinom og kape nga pirting ninduta. Ayan. So, daghang salamat ha. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acabana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.